Sa ika-70 ka tuig nga Kapuso Network, ang GMA Network nga usa sa labing dakong broadcasting company sa nasod, padayong napaduol sa kasingkasing sa mga Filipino viewers tungod sa walay puas ug matinud-anong serbisyo publiko. Dakong kabahin sa serbisyong tinuod-anay ang GMA Regional TV. Ani ang detalye. Nitatak na sa mga Kapuso viewers ang matinud-anong pagbalitang walay gidapigan, walay pagpamakak, walay giprotektahan og serbisyong tinuod lamang sa GMA Network. Kini ang hinungdang numero 1 ang Kapuso Network sa kasing-kasing sa mga Kapuso viewers sa tibok nasod. Nag-una og kasaligan ng GMA sa pagatod sa komprehensibong balita nga angay masayran sa katawhan. Sa ika-70th anniversary sa Kapuso Network, gawas sa mga balita ug mahinungdanong impormasyon, nakatagusabog inspirasyon ang GMA sa Kapuso viewers. Dugay-dugay na jud ko nagatan og GMA since 1986 nagatanaw na jud ko og GMA. Ganahan ko sa GMA tungod kay dili sila bias mo balita, tapos clear jud kay sila mo balita nya. Daghan sa kog makatunan kun sila ang mobalita. Napakaganda po ng signal ng GMA, lalong-lalo na sa mga katulad naming nasa malalayong parts ng Philippines, nasa probinsya, nasa Holo-Sulu. Klarong-klaro po sa amin ng GMA. Yung newscasting nila, for me, it's very fair and very professional. Much respect to the news anchors. I love to watch you people. Sa kinatibukan, dunay 52 TV stations ang GMA Network sa tibok Pilipinas. Gisaligan kini sa kapin 80 million viewers sa tibok nasod. Alang sa mga saktong balita o impormasyon, labi na kabahin sa pandemya sa COVID-19. Gawa sa ubang impormasyon, masaligan usab ang Kapuso Network alang sa labing ulahing mga pangitabo sa katilingban. I am from Davao City and a true Mindanaoan para sa One Mindanao. Pinaagi sa pagpangulo ni Vice President and Head sa GMA Regional TV na si Oliver Victor B. Amoroso, napakusgan ug napalapdan ang maabot sa balita pinaagi sa mga regional news. Tungod kay local news matters, masaligan sa mga lokal nga balita nga angay masayran sa katawhan sa matag rehiyon ug probinsya sa nasod. Ang GMA Regional TV balitang amiyanan sa North Central Luzon. GMA Regional TV balitang bisdak sa Central ug Eastern Visayas. GMA Regional TV 1 Western Visayas sa Western Visayas. Ug GMA Regional TV 1 Mindanao sa North, Central ug Southern Mindanao. Sa mga dakong hagit nga ginatubang karon sa nasod, makasalig kamo sa GMA Network nga padayong mubarog sa pagatod sa matinud-anong pagserbisyo alang sa nasod ug kalibutan. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.